Oy, ang wedding ring 170,000. Uy, wedding ring lang. Yes. Ang budget ani sa kasal 1.6 million. Unsa? What's up, people? And next stop, mapit na. Pag-asawa na pasagdanan. Batong ka ba? Hi, good evening. Yes. Okay, sir, you'll be staying at room 307, sir, located on the 3rd floor. Then along with it, sir, is your Wi-Fi password and your breakfast tabs for tomorrow morning, sir. Thus, our breakfast, sir, will start at 7 a.m. to 10 a.m. at Friendship Restaurant. And then if you want your breakfast to be served in your room, sir, just dial 0, sir. And sir, just to remind you, sir, that no smoking inside the room too, sir. And then, sir, thank you for choosing Uptown Condotel. Enjoy your stay po. Yay, thank you. You're welcome to, sir. Bye-bye. Good day, people. Welcome to Bitok Bitok University. Nakabalik na po mi diri sa Uptown Condotel. This is really my favorite. Murag nasa Condotel, condominium nga murag hotel. The bed, and of course there. That's really nice. All right. So, nganong nao karon dinhi kay usa sa akong mga barkada sa high school, usa ka anesthesiologist na karon nga si Doc Erwin Taghoy mosulod na sa kaduha sa kamatayon ugma. Yes. Ikaduha sa kamatayon ang panagminyo. Grabe na mong pugong sa iya ha, amon sa giingon nga pre ayo sa gyud wa na siya nagpapugong. Maybe because weekdays pag yun, ugma, Thursday. So, August 01/18/18. So, na yung mga 8-8. So, kamo na ka sa mga Pinoy, di ba? Dapat nag-8. Munang sa August 8, 2018, dahil kayo magpakasal. Karon na po diri. So, nako karon diri, kaya naraman sila sa Xavier Heights. Takaning Uptown Condotel. Naraman sila magpakasal sa Xavier Estates. Tapos, my God! Sayo kayong call time. Ang call time niya 4:30 AM. Abi na ko 4:30 PM. Kasagara kasal hapon. 4:30 AM. Pero in fairness naman, salamat diya po ka Doc Erwin kay first time na ako in my entire life na maka-appeal sa entourage. So first time ko nga mahimong groomsman. Usa sa mga groomsmen. O in fairness, ang iyong entourage puro mismiminyo tanan niyang barkada sa high school. So na-realize na ako. So kung first time pa na ako, ni 35 years old ako, first time pa na ako na mahimong groomsman, usa sa grooms, basta na grooms. First time na kuminto si wala gid kay ko friends, no? Kung magit so kay mag-invite na ako nga mahimo kasi kada host na ko sa kasal. Kasara wag yun ko. My God, loy kay ko. My God. Daghang salamat sa Uptown Condotel. Nice kani ang place. Lami akong tulog ron. Lami kay akong bed karon. Kay ugma di ko gusto ma-stress. Dili ako ang host. Mukaon lang ko. Kung first time may tabo nga ma-appeal ko sa mga kanang mga video. First time. E kabalaka, kamo ang nagtanaw di, ipakita na ko sa inyo ha. How to be a groomsman. Part sa grooms, basta na i-groom. Alright? Perfect. So maybe nangutan mo. So, dapat day, pwede day nga mga groomsmen minyo. Well, ingon nila pwede gid ay. Abi na gulitaw lang ng mga groomsmen. Well, ano nga pala ang function ng groomsmen? Let me Google it. A groomsman or usher is one of the male attendants to the groom in a wedding ceremony. Usually, the groom selects
close friends, barkada may high school, and relatives to serve as groomsmen. And it is considered an honor to be selected. Thank you very much, Doc Erwin. It's my honor. In fairness, ha, sa tibok kinabuhi, wapag ko na honor. At least karon na groomsmen ko, wow, it's my honor. And so mean to say in short, usher, social pa minang pero sulugoon. Dapat di ay sulugoon day mo tawag kanang kamoy mag-arrange sa dili kamo mo magpa-serve. Kamo day mo serve dapat. The most visible duty of the groomsmen is helping guests find their places before the ceremony and to stand near the groom during the wedding ceremony. Sulugoon gyud di ay ang groomsmen. Pandamay ka. So mean to say, mag-serve din mo niya, bala mag-ash, ay ka. There. That's it. Sulugoon din mi. Pagbarong pa mi, sulugoon man din. Pero lami ka, ibugno ka yung aircon. Love it. Nice. So, na-TV din rin. Pagdaran mo. TV, nasala, ang room nasa taas. Na-ref. Kasi nga ang design, condotel man. So, na-ref. Napo siya iburag pwede lutoanan tapos naiburag banggira, okay, and of course ang ilang CR very nice. Oh, see, so naibatag, nice perfect. 3 hours later. Good morning, people. Good morning, Blur. Okay. Good morning. Yeah, and among call time is 4:30 a.m. Ang oras kay 4:53, di ba? Hindi ang call time napagapon ko din. Okay. So, muna man ko kay siyempre partner mi sa Intorad, so make up, anana. Pero actually, ang mask yun is 8:30 paghapon. This is the day, Doc Erwin, this is the day that the Lord has made. So, ladies and gentlemen, muna siya mong nga, please, pugong na, ayaw sa, di siya magpapugong. Sa muka. So, kaninga vlog, para ni, it's about sa iyang kasal. Ang wedding ring 170,000. Uy, han, wedding ring lang na. Yes. Wedding ring lang na. Yes. Wag pa'y labot ang engagement ring. Ha? Lahi din na. Sa mong panahon sa raman na. Gitago ni Erwin ang presyo sa iyang mga ginikanan. 170,000 ang wedding ring. Oh, nasyak ang mga parents, oh. Nasyak ang mga parents. Oh, nasyak. Ha? Sikreto dapat to, pero puslan mga nanamatan kasi. Ang budget ari sa kasal 1.6 million. Ha! Unsa? Ona. Brad. 1.6 million, Brad. Ginsan niya ka-chip. Investment. Ang iyang gi-declare is 650,000 ra. Gi-erase ang 1. Erwin, bakakon. Nakuha ni mo nga mong idea. Kadyo lang. Nabay TF kung groomsmen ka. Okay. Wala. Ha? Na. Sa iyang kasal na, ha? Hindi to sa budget. Kay first time nga kasal nga dili ako host. Ang TF. Diabetes. 36 years old na ta. Gusto po kumapit sa dibos ang anak. Ipalayo na mga animal. Ipalayo na. Idona. So, yan yung so, ang story sa vlog na ako is unsa part sa groomsmen. So, unsa man taron? So, kumanan? Para gyud sa ako gyud ang muratag na degrade. Ha? Muratag na degrade. Na-degrade din, ha? Kaya ang mga groomsmen, Brad,
dapat ba mga single na, kada bitong, way una-unaon, pag atiman lang, kita o, tulo na akong anak. Ayak ko niya ni Diri, nag-ilis kong diaper. Hala, makanauna pa magutag atiman sa kasunod. Lisod na kayo. So, na-degrade ta. Para sa ako, amo na akong na-feel ka ron. Tama, no? Sa Tagalog pa, na-degrade ako. Na-degrade ako nga. Tama. Abi na akong kuha ni. So, na-degrade dita ni Day. Na-degrade ta ni. Ay, ikaw, ano na-feel mo? Pilumon, yung kini sa pilumon, hindi ba? Abi ni Ayan nga ang call time 4:30. Ay pa siya wake up time 4:30. Kaya punta mo sa ilang balay 4:35. O tulo, aya pa ni ring ang alarm niya. Okay ni alarm ba? O tanawa, muna na problema basta medyo ang mga groomsmen. Pang-textan sa asawa. Asa day mong relo? Asa daw kong relo? See? So, naghagitag yun na una. Talagunaw na po karon sana ko kasi matod sa akong mga anak karon sa eskwelahan. So wala ko sa mga special karon na ako diri ha. Okay. Ay mo magkuan. Ang sunod ani nga ring, sapiring na. Sapiring na ang sunod ani. Engagement ring, wedding ring, sunod ani safiring. O tanaw, dugay ra mi kasulob sa among safiring. O komentag safiring, o pangutano nato ni sa man. Stop. Amo-amo na lang to ha, amo-amo na lang to. Hoy! Niabot yun sa Megala. Niabot na ang head sa PSG. Nara. Oh, nangabot pa. Ang mga duol kayo sa hotel. Mo pa yung lahi kayo nangabot. Nere boy, jog. 100 kilometers from Sugar Six. Classic. Oh, niya pa. Lohems. Ayan. Wala yun. Puro minyo tanan ang groomsmen. Puro minyo tanan. Puro minyo may gala. In short, nahapunan. Pero naman tayo kasabihan, bahala glass trip, basta. Ronset. Okay, bira. Ayaw na paghiyak, wala ipik ang imong hiyak. Hoy! Makalagot nga makita nga inanaka ang kalipay nga susama sa